Guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilo ang Transmission. Maraming salamat. Balay. Pakai ako? Ha? Bili? Bili? Ini na pelula. Ini na dito. Foto yung tawag. Đấy. Hàng ta hen. Để lên. Đó. Đó. Sakit yun. Sipan mo. Sipan. Sipan mo. Bener.
Mo, gibundak ni sa cellphone nimo. Gibundak. Gibundak ni sa phone. Sa banta ato lang ito. Tulog siya. Yan ang gihatag. Ako kay kapoy si Dila daw. Kuyan mo natulog. Dila. Kinsan kuya? Kinsan na kuya oy? Isa na. Bunbun ba? Kuya Bunbon. Ulo. Antay na bata. Natulog man siya, gitukaw man. Kita na ka sa YouTube. Kita ko ni. Ihagay ko ni. Kung tanaw ko ni. Hmm. Tingnan mo. Kemudian bitan. Buti ka mo ron. Wala ay di. Ha? Hindi niya sunod. Albilin mo sulok. Ang dadadad eh. Awa ka. Labas lang mo. Okay. Magkatawad. Wala ko dito. Hindi ko ito. Pasa na. First time. Ali na kayo na pagkita sa Hyper Pedicab. Pagkita ba naman ito. Sa katulad pa niya. Mang. Wala ka nakaagi ko, di ba? Kung nakaagi, Ah, abot ko na sa gym mo. ah. Hindi ako backing. Pwede mo naman akong sundan. Ano yung gym na natalan? Gani. Ako, ito ka mga ay. Oo na? 5 kilo. Ako di ka? Iniwang ay. Sitin tayo ito. Kaya nung po. Pakong kaya na. Kadaan lo soft drinks di po. Ani ko. Tao pisa. Lumidikab ko. Oo. Wala mo ko naggabas. Hmm. Kaya naghanap kayo smokin. Sagay na kayo? Sakay blood ko na. Kasi naglingkod na sa Pedicab. Sige na magkatawag. Nagkabasong ko inutok rin. Ang matay. Nabigya ako bitikap eh. Pero ang barko ka sa biligya ba? Anong lagyan mo mo? O di naman ko drive, magmo ako drive. Balikan. Ayan ito.
Boleh pa.